Samtang nakatala sa duha ka manggagmayng sunog nga dunay kalambigitan sa pabuto dinhi sa dakbayan sa Sugbo sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mubalik si Alan Domingo sa detalye. Pipila lang kagutlo human mihagtog ang alas 12 sa tungang gabi sa Enero 1. Nahitabo ang gamayng sunog nga nakapikto sa Pasel Elementary School. Sa bukas nga bintana daplin sa karsada nisulod ang dilagkutan nga kritis apan nadali kini sa pagtabang sa mga fire responder sa barangay ug sa Cebu City Fire Office. Samtang nasunog usab ang usa ka balay sulod sa subdivision sa barangay Guadalupe diin nakan-an sa sunog ang kisamin ini human gituhang isulod sa atop ang firecrackers. Nadali usab kini sa pagtabang sa mga tawo sa dapit. Matud ba sa account sa mga nagpuyo na sa sagawa sa balay no na ni paka sa may atop mo to nakan-an ang ilahang kisami. O niya natabang ra po dayon nila no ang danyo sa ani 6,000 ra. Nasairan nga sa naglabayng tuig 2023 nakatala og 330 ka mga sunog ang Cebu City Fire Station nga ni danyos og 4 bilyones 93 milyones 517,000 diin ang kinadak-an ini ang sunog sa usa ka condominium building sa barangay Panilad. Mipahimangno ang Cebu City Fire Office sa katawhan nga magmatngon aron dili mabiktima sa sunog. Kini ilabi na karon nga nakasinati og init nga panahon mugna sa El Nino phenomenon. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.